Mga flighters. Mga flighters to. Good luck. Good luck everyone. Di na yata kasya. Yung mga bagay. Sa kabila tayo. Di na kasya. Sa kabila taday. Mag-jeep na lang daw ta. Magkuan daw ta. Magkuan daw ta. Magkuan angkas. So this is our bus mga bay. Going to Clark. Yeah. Nag-English. So diri butang mga bagahe. We are flighters and we are fighters. So dara atong bus. Good luck, good luck. Good luck everyone. Day Joy, good luck day. Murag ikaw ray first timer na mo no. Siya lang ang first timer ba si Joy. Good luck, good luck. Sana mababait ang ating mga amo. Wala nang lalagyan, mag-akit sa taas. Grabe kasi laki ng bag mo, kaya wala nang lalagyan. Kumpili naman sa katawan ko yung bag. Si Kuya Ra? Kita yung tabi tayo natin. Tara day. Uy, na pala ginahuli. Honor siya oh. Diri taagi kay vlog na to. Sige day, pasok na mo kay i-apil ta mo diri. Pasok na day, Mariam. Kasi Mariam. Good luck mga flighters, mga OFW, good luck. Mga taxpayers ng Pilipinas, good luck. Yes, we are the taxpayers of the Philippines. Yes. Malaki ang ambag ng mga OFW. Yan si Ma'am Jo, nagbibigay ng aming mga baon. Naana ma'am. Dali na. Ay, ambot si Ma'am Jo, si Kabalo. Nandiyan si Ma'am Joanne. Naas Ma'am Jo. Dali na ma'am. Di ba kuyog man ka? Ma'am Jo, may driver kami. Si Wendell ata. May baon na siya dyan. Parang meron ng binigay ko. Okay ma'am. Thank you sa babaon ma'am. Thank you so much. Sana yung mga binis. Yung sa akin, nandun ata. Good luck mga flighters. Tama na tayo. Good luck flighters. Pero malapisin mo na tayo. Good luck mga OFW na may malaking ambag sa Pilipinas. Ay, ang ganda ng uniform niya, guys. Good luck mga flighters. Good luck. Oh, 'di ba? Sana mabubuti ang inyong mga lagay. God bless us all. Yes, God bless us all. Oh, ipagpag na lahat ng masasamang ugali. Ipagpag, iwanan sa Pilipinas. Ate, dito kasi. Saan ba ako? Dito ka. Oh, sige. Okay, vlog natin sila. Dito pa namin sa. Akin yung pagkain. Ba't ang dami nating baon, day? Hanggang gabi na yan? Gabi. Tanghali sa gabi. Ay, sorry. Ayan, mga flighters. Good luck! Woo! Woo! Good luck, good luck! Woo! Woo! Ho, ho, ho! Ayan, hip, hip, hooray! Yung bababa sa kaya po. Bakit dalawa sa'yo? Walang baon dyan. Hip, hip, hooray! Woo! Good luck! Walang baon dyan. Ay, sobra, day? Ito na lang yan. Tago lang sobra, day. Kasi sisir taon niya. Share your blessing, day. Ang sa may gaingon ni ma'am. Good luck, diba? Ayan ang mga flighters for today, October 23, 2022. Ayan. Hi, shout out. Good luck, everyone. God bless us all. Sana mababait ang ating mga jomo. Dito pala yung pagkanti pala dito eh. Uy, di mo lami son di malagput ta diri mo anak day oh. Tingnan lang. Meron pa mamaya.
atong bag diri bi. Ulo sa sige Kaya patagpas. nga, isalagay mo ng bag mo. Sige ra mo. Sige ra matagpasan sa atong bag. Kasi marami. Picture daw. Eh. Aw, Di ba, Pijan? picture lang. Dai picture daw dai. Layo kay ta dai. Di ta makita. Aw sila ra di ay. Sila rin na, baka mga ano yan. I love you. Picture sila. Ah, alamiya na sila sa harapan tapos kami dito binis. Likod-likod lang kami, ha? Okay lang 'yun. Ah. Enjoy. Ay, may tubig. Shout out. Hello. Wala ka Ay, tubig, ma'am. Ayan si Ma'am Jo. Thank you so much, Ma'am Jo. Thank you sa pinaka-sexy naming staff sa ano. Mama, isa-isa lang ba yung tubig? Isa-isa lang ba tubig? Ah, may special rice. Oh, gusto mo dalawa? Dalawa daw, Ma'am Jo. Wala pa, kukuha pa siya. Apa si ma'am? Oh, good luck mga flighters. Opo. Meron po extra. Ah, laki ng bus namin mga bay. Oh, wala to sa bundok bay. Ma'am! Ang ganda, lamig pa. Oh, lamig. Dito kayo dalawa, oh. Day, atras daw mo diri, day, be. Ayaw ko na. Binis atras dito. Ayaw ko na mo diri, be, diri ba? Atras mo ba, gamay? Para bibo ta. Ma'am, tubig namin, ma'am. Ma'am, sige, magmaritis ka pa, ma'am. Wala pa may tubig. Namin, ma'am. Honor. Ay, iba din yung honor, day. Unod. Honor, alamiya. Binis. Honor, with high honor. Second honor, third honor. Una gidong unod. Ah, Unod, kay- alam niya. Tapos last yung binis. Ah, diba? Ibang kulay naman yung binis. Ay, alam niya. Selfie, mga friends. Diara mi mga bay and padulong mi karon sa Clark, no? Sa Clark mi mo mugikan og lupad. Mo dayon. Sobra na day, sisili na to na unya day. Kay nakaingon sila 15 ang mo flight. Ya 14 ra beta. 14 data. 14. 2, 3, 4. Torsita. Iha pa diya sa kuan sa picture na to diha, iha pa. 14 lagi ta. 14 lagi ta. Oh, di ba? 13 raman. 14 lagi nga 14 sa picture. Na-double ko lang isa. Na mo giduha sa taas. 9, 10. Ano ba? Tarungag ihap, ma'am. Ma'am, tarungag ihap, ma'am. Basta 14 ta sa picture, ma'am. Oh, di ba? Oh, pa nimo apila. Picturean mo kami, te. Oh, hala, Ay, 8. nasubuan pag picture. Dali. Picturean mo kami. Oh, diyan namin sa bus. Yan na mi sa bus, padung mi sa Clark, Pampanga. Dito mi magikan og lupad. Good luck na tong tanan mga bahay. Naot nga naatay maayong ugma nga umalabot. Ibaba sa yung cellphone. Sis di na mahuman yung silpi-silpi. Inan bitaw mo diri mo. Mariam, apil diri ba? Uy, nandyan na si Ma'am Jo. Uy, tubig. Daplin. Daplin siya may tubig. Ang dalawa sa akin, pwede. Hindi, ikaw. Tubig na wala. Sino yung tubig na wala? Ma'am, wala pa po. Wala pa focus. Wala pa ko, ma'am. Ayun, ma'am. Dalawa sa akin, na. Pwede ba dala-dalawa, ma'am? Wow. Sa container. Dalawa. Wala pa ko na daw. Ako wala dalawa. Walang isa. Wala. Ano ba tagsat ta? Mga ibatag duha ron. Meron pa daw. Buko pa daw doon. Kuha pa. Dalawa pa. Thank you so much. Good luck. Good luck katong tanan mga bay.